Nadala na sa hometown sa Leyte ang patay lawas sa gayong middleman sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid. Pamilya sa inmate nga si Cristito Villamor Palanya nanawagan og hustisya siya kamatayon. Ano ang report ni Nico Serino. Mag-alas 9 Sabado sa gabi naabot sa ilang balay sa Javier Leyte ang igsuon sa napatay nga inmate sa New Bilibid Prison nga si Cristito Villamor Palanya. Midiretso kini sa iyang 62 anyos nga amahan ug parehong na emosyonal ang duha. Sunod nga naabot ang patayng lawas ni Palanya nga gibiyahe pa gikan sa Manila. Sa viewing na mibanaw ang luha sa pamilya dihang nagsudong sa minahal nila nga naila sa angga nga Edoy. Di gihapon makatuo ang pamilya sa nahitabo. Matud sa amahan, kapindua ka semana na silang nagpangaji matagabi samtang nagpaabot nga mauli ang lawas ni Edoy. Maong nagpasalamat siya sa mga mitabang aron madala kini sa Leyte. Patay siya nga priso na. Ako multa siya hindi ka makuha ni justisya para masamtan ka tanan. Marigod na kitong makakuha ni bis pagkutulat ni kang mabata kay di natanbuutan at nga duro. Samtang ang igsuong babae ni Edoy nga una nang midangop sa mga otoridad, nagpasalamat sa tabang labi na sa DOJ. Murag nakaginhawa ko kuan nga bisag ingon ana na siya nakauli kihapon din nakita na mo nagpasalamat jud ko na nakakuan ko nakapangayo og bulig kay kung wala pod si Secretary Remulla ewan ko lang tapos parang medyo okay na yung pakiramdam ko ngayon na unti-unti na rin mabibigyan ng hustisya pagkamatay ng kapatid ko. Samtang may mensahe usab kini sa mga responsable sa krimen. Sila na konsensya din sa ginawa nila sa kapatid namin kasi parang biktima lang din naman siya tapos ginawa nila ng ganun. Dunay mga pulis gikan sa Leyte Provincial Police Office ug sa lungsod sa Javier nga nakadeploy sa balay sa mga Palanya aron masiguro ang ilang seguridad ug mapabilin ang kahapsay samtang gihaya pa si Edoy. Uban ni Godfrey Relien ug Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.